Ang Ginoo manaa kaninyo. Manapa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, o unongan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo, ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon ug sa inyong imnon aron mabuhi kamo, o sa inyong ibiste. Kay dili ba mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon, ug ang lawas kaysa biste? Tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas ni mag-ani aron ilang tigomon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Dili ba kamo mas bililhon pa kaayo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo nga pinaagi sa pagkabalaka, makadugang sa gitason sa inyong kinabuhi. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste, tanawa giun sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago ni maghabol aron makabiste. Apan sultihan ko kamo nga bisan pagani si Solomon nga dato na kaayo, walay sapot nga ingon katahom sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw malaya og isugnod sa hudno, kamo pa kaha pagkadyutay ninyo pagtuo. Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga gitinguha kanunay sa mga pagano. Ang inyong amahan nga atua sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Apan unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton, ug ang ubang mga butang ihatag niya kaninyo. Busa ayaw kamo kabalaka sa mosunod nga adlaw, may kaugalingong suliran ang sunod adlaw. Busa ayaw na puni ang suliran sa matag adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Niining ira sa atong kinabuhi diin ang stress, depression o suicide, kusog kaayo. Gakinahanglan kita aning ato karong mga pagbasa labi na gyud sa Ebanghelyo nga makatunan ug mapuy-an nato. Ang mga santos sama ni San Luis Gonzaga o Aloysius Gonzaga, San Vicente Ferrer, San Roque ug uban pang mga santos, nagsunod sila aning atong gibasa karon. Matud pas unang pagbasa, si San Pablo gusto unta siyang ma-perfect kanang wa na siya mga sakit, kasakit o kahuyangan. Pero unsa may gisulti ni Kristo, niingon si Kristo niya, ang akong grasya igo na nimo. Sa dihang gidawat ni Kristo ang grasyas Ginoo, pasabot ang kabubuton sa Ginoo, nya gisunod na lang niya ang iyang mga pulong. Nakaingon si San Pablo, sa akong kahuyang akong nakita nga diha ko na ligon o diha na hingpit ang grasyas Ginoo. So di gid unta ta magsalig aning atong mga kalibutanong mga kusog, kalibutanon nga
kinabuhi, kalibutanon nga panginabuhi, kalibutanon nga kwarta, gahom, kay pulos gini siya way kapuslanan. Ngilingay mong tupad, nagasalig ka sa imong balay, masunog ra na. Gasalig ka sa imong sakyanan, mabangga ra na. Gasalig ka sa imong bana, mangabit ra na. Salig ka sa imong asawa, oy, magyaw-yaw ra na. Magsalig ka sa pare, mangulikta ra na. Magsalig ka sa imong health, na mukalit lang kag ka stage 4 cancer. Pero salig sa Ginoo, way sinugdan o way katapusan. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, tagamtama og tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Tanang tao giagda niini ang kaayos Ginoo. Ug unsa may kaayos Ginoo nga bisan tagdaghag sala pwede ta niya pasayloon. Bisan og daghan tag sakit pwede ta niyang ayohon. Bisan og ang atong problema tagalapaw na, dali ra kay na niyang sulbaron. Basta matod pa niya dinis atong ebanghelyo, ayaw lang yun mo paulipon sa kwarta. In quotation ba, kwarta. Unsa man ang kwarta? Bahandi sa kalibutan. Unahon yun nato kuno pagpangita ang iyang gingharian ug magkinabuhi ta subay niini. Pasabot ang gingharian sa Dios mao ang iyang mga pulong nga gisulti niya sa ebanghelyo. Sama ng pagpasaylo, pagpaubos, pagkamanggihatagon, pagkamaluluyon, pagkamapasayloon, o uban pa, pagkamahigugmaon. Kanay atong puyan. Ayaw anang kwarta. Kanabitang gutomon ta. Unya, gutom na jud kayo. Mangita kag pagkaon, musamot imong kagutom. Pero pag sharing ragod mo sa imong amigo, amigang kanang naghigugmaay mo, mawa ang gutom. Tanawa na ka ng mga manag-uyab. Labi nagkuan kay sila, kana ganing close yung kayo. Na, mawa ang gutom mawa ang kahadlok, mawa ang kabalaka. Mura ba yung, narabay dagom siya, pasinguhan tayo. Ay, maigo niya tas kilat. Siya, basta, kita lang duha, okay ra yun. Ano? Pero wa yung kay kuyog. Sos, may kayong idagan. Mao na, tagaan yun nato pagtagad ang pulong sa Ginoo. Kay matod pa niya ni Kristo ang iyang assurance kung ang mga bulak, mga balili, kanang mga langgam na gagmay giatiman maginas Ginoo, kamo pakaha nga iya gyud mong mga anak. Ayaw na kunog kabalak ay ang ugma. So mawagi atong stress. Ang kaugma ayaw nagkabalaka. Nanglitan, kulatahon ka sa imong bana karon. Pagpakulata lang karon. Niya ayaw na pag una-una ugma kulatahon na sa ko. Ayaw na. Nanam sa kuno ilaing problema ang ugma. Basin ika ugma muhapuhap na sa nimo. Di bawi na sad. Niya ka ng anak, ayaw pag abortion o mamabdos ka, sige lang. Tutalo pa mo sa kasiguro nga iguman ni mog anak-anak, mamatay na ka. Kinsa pa may sakiton anang bataa. Di ba? Muna, ayaw kabalakas ugma, itugyanas Ginoo. Kaya ang Ginoo na mo take care og tinuod sa gid siyang makaamping nato. Ang gilingi anay mong tupad. Ing na, sugod karon din ako mabalakag maunsa ka ugma. Di na ko mabalaka. Okay, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo nagpahinomdom kanato unsaon aron kita mahimong malinawon o malipayon. Busa mudangop kita sa amahan og moingon, Amahan, ikaw ang among paglaom. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay pagkakapoy, muhalad sa ilang kaugalingon, alang sa pagpalambo sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga makaamgo kita sa panginahanglan, sa pagpakitag pagtagad, ug pagatiman alang sa mga kabus ug sa mga nanginahanglan,
magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga magpuyo kita diha sa hingpit nga pagtuman sa kabubuton sa Dios, inay mabalisa sa mga butang kalibutanon nga dili angay kabalak-an, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga ang mga masakiton makasinati sa gugma sa Dios, pinaagi sa manggiluyong pag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan o mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga ang mga matuuhong mihalina, makaambit sa kadaugan ni Kristo batok sa kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata kining among pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa pagtuo ug paglaom sa pangama ni San Luis Gonzaga, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.